Lagi? Karon ganin ta mag-video gani ta mag-video ko kay sa kumpon mo sayo ko mata mag video. Kay duha na ko kaadlaw nang wala na. Duha ka adlaw absent na. Kunya, Hello. Magkatsa ta. Mag-duty sa tang luluwayti. Hello mga bay, kumusta mo diyang tanan? Nanasad mi nag-uba na sa Minday nga bill. Hello. Nag-uba na sa mi kay Dili ta pwede diha ka one way na Dili, diha. Ah, Dito na sige, lang sige. ta sa may after sa kuan kabalo ko. maghatod mi karon og relief goods para sa akong mga silingan sa amuang dapit. Maghatid po kami ng konting ayuda para sa mga kapitbahay ko sa aming lugar, okay? So, dito po tayo ngayon sa may saak na nino? Or, ang sabi ni Tribok? Buaya? Mura diha ay. Buaya. Lapu-Lapu City. Unsa pud si Iksa Mano na yung mo, day? mura mo Oh. mura mo pud giganahan si Mano. Papunta kami ng Mahayahay mga bay. Di man ni mahayahay. Mahayahay man na daw kana diha. Mayahay ni. Sityo mayahay. City of Mahayahay. Nahan man as bangkal ko no. Dito ra man doon ra man unta og di adto maagi no. May laing way ani. Naaman diha o. Ato pa tong usano dili man ani. Daron tato nya alihan mga re ato lapikas. Ilihan di ni. O diha makaagi mo ta diha. Nya asa naman ron mag-agi. Dito sunahan. Diha mutuyok ta pa diha. Okay. Mura sa kabalo da. Sweet mo lagi. Siya lang si Ton. May di tagalapo-lapo. Jeep o. Ah, So yan, mag-enjoy muna kayo dyan sa view sa aming paligid. Siyempre kasama ko ang aking uyab na blue. siya yung tutulong sa amin para magbuhat. Ay, bisag di na nato aswaton, diha na lamang. Papunta ha sa kutsi. Oo, lagi, di na. Di na uy. Diha na. Di. Gitawagan naman kay nimo. Oo, Oh. hindi na tayo maghakot pa. Papilahin natin, may mga pangalan ako dito eh. O kung walay pangalan, way labot. lista mo. Oh, naman sa gym ko no sila sa gym raman tabay kay di na pwede dito kay dito daw basig maghuota niya. Magtapok ba niya tingala ng uban niya. Wabi sila na apil. Unsa man na diha mo puyo sa una? Di, naagi diha nagtapok gid akong mga silingan sa amuha. Silingan sa Manlabay, Dumingag, sa Buanga del Sur. Wa. Di nagpost man gud ang isa sa ilaha nga. Okay. Ato mga time ba nga na mga ayuda-ayuda niya. Mura ba kog naluoy so. O nag-post nga nang hatag wala mo sila tagay. Wa sila mahatagig. Mo man ni akong gisigit mga tudlo ayuda. sa Uda, remember kay daghan kini mga iskwat diri. Kani siya man yung mga private property na ni or Kana sa diha, mga- gobyerno ni. Nga private nang uban diha. Kadaghanan pa dinhi gobyerno pan kadaghanan na pud dinhi kanang naay mga tanom private na. Mana man mga taggiagot. Mga ninuno oo. So diha lang kabuka kay kami ni by floor ang mga tag ako yung donos bugas si floor nga donos sudan. Oh, Yan nila ka mag-video. Unya ang kuan Victoria Chapel. Asa man ni dapit? Mura budritso ka dito. Diretso pa. Yung anak. Muana pa ta. Mo Muana Isa unya ka? muana ta. Oo, I know now. I think. ana ya diri ani man siguro buk no. Paala Kaya- ka, wa mo tay laing kalsada mo puntahan. Mao lagi. Yan na ka mo. Left turn ka, left turn. Ito yung palengke ng Saak. Kurbida dong. Kada plane siya noy. At opay. Ngano diin man ni agi. Diha. Hala kalami sa mangga. Mo nay mangga. Ano siya man magpalit ha? Unya ra uy. Hindi na lamang. Kay kuan ta. Hapit na naman yun ko. Wa na kalburo. Indot ka ay Wa ni kalburo. Nay. Oh. Hala kalami. Ikanas kamigin kay ang kamigin grabe gina sila sa kuan. Mangga. Palitan na lang tikay. Patod lang na ako ha. Ano hapid-hapid. Napa gani kung hatagan. Si Abit gyud ganiha wa gyud wala kanindo silang kamuti. Napoy kamuti ha eh. Pero oy, mangga o sa man Santol to eh. kamuti bugod eh. Santol. Santol dai to. Santol. Walang kaingon mo to. Ingon magkamuti color. Wala kanindo Murag sila lapukon. kamuti kay kanang Ligin, kuhan. ligin kayo. Kanya hamis pa nga. Murag lapukon. Ang kamuti to la. Muray saging nindot buso kayo o pangabo. Hala kadagang saging. Kadagan bagong saging diri good. Bago ni Roy ilang pwesto ay wa man na sa una. trag diri ang mga sa una.
Oray to. Bago na ilang mga prutas. Prutas gihalin ron kay tungod. Ginahanglan ginatog prutas sa lawas ron. Kung lagi ka magkuhan, maskara maestro. Uy, asay mo mas. Na manggod. Naa ba? Pero, Naa Yawan mo sa tago kay mas diha. Pag masad. Hindi ka pwede mo gawas diha. Kuan na bital kuan yun na kuan yun daga akong morning way yun. Nasira tao ng morning sa kabos siya on lamang. Ngano pud na po yung mga tao, di pud ambot lamang. Hindi man ko ganahan yung nanabay ug na ako tuyos tao. I-confirm siya nako no ay ako mo sulong. Nag-text na gud ko man tago ako mag-text niya biskin daw na siya silong adabi nga paulit na lang taon. Sige ma'am, balik lang mi ma'am. Tipang oo di. Ako gina siyang giingnan nga mo text ra ko nimo. Mo di sige ko call di ka mo tubag kay nahabilin dito kung gitawagan. Oo. Pagtawag siguro nimo nasagi paglabas na ko dito na ko sa Maynisi. Tungod to kay naratol na ka kay. Naratol ko na wala. Uy, ito oy padaplin taon. Nahans karon ay panabang buntis ra buros. pa tayo. Oo. Or bagong panganak. Duha na sila. For yes. Na mga jeep bayay nanay mga harang. May pa ang jeep na pay harang pero inyong mga video pag din taon laban lang. Harang mga advertisement ba? Mo na akong gusto kung naalang ko kwarta kaning dinhi may tabangan kining mga inan. Dili man ay taga dinhi. Mo ba? Dili ni taga dinhi dai. Bitaw luoy bitaw lang Mo ni siguro katong pag Yolanda nga naghapak diri ang Tagaliti na dinhi bandaha. Mo? Dinhi Kaning mga Oo, kay bakante man ni sa una, wala man ni sulod. Nya sa dinhi lang pagkahuman Yolanda perti naman pasuka dinhi. Kay pila ng tao. oh, dili mo ni Kay sa man gikagliti sila. Liti, unya kanang mga bagubo, mga Muslim naghalos. Dinhi sila gi tambak. Diri na gid sila kay naay ka mag-anak, diri mo uli kuan man ni sa una murag ka ng Hawan. hawan niya sa dili napuno man pagkarin ako napuro naman ni balay-balay. Uy, sa naman. Unya katong nasunugan sa diha sa diri napundo kay ambot lamang. Ambot lamang. Kaingon bitaw ko. Murag diri ta mo liko bukno. Diha kana ko. dito na. Diri. Dito lang. Oh, diretso di ay. Diretso Kamsa? dita? Di ba naman to 7-Eleven di ambi nang kang Kay- buros bi kanaw. Kana imong tapad. Kay atang daw siya diha sa kanang 7-Eleven. Kaning kang kuan ba Mayra and Bibian. Ako lang siyang ikuan. Siya nakatudapit siya. Asa si Bilibin, aro si Bilibin no? Kay si Oh, kana. Turay, naglingkod, turay. Ringkod sa Bikiri. Ari sa Kakadjot? Dato na parking. Ha? Lugar. Man ka mo lugar. Diretso ba ta? Diri man kaya kay Ate Arin, diri man dapat. Oh, diri. Oh. Unya. Dito raman dito. Dito man daw sa unahan atong adtuan. Ay. Klaro kay. Siya lang sito. Siyalan gani, sito. Oh. Oh, Wala. ano sa mo naog sa Kakadjot lamang. Oh. Kaya kung ihatag ni kabos. Uy, akong lubot basig. Na si Mayra diri naghintay siya sa iya t-shirt. Tapos yung panalo niya pala na 500. Hi! Andyan si Mayra, BBM channel. Dito yung t-shirt mo. Oh. T-shirt niya. Okay, at saka mag. Yung ano, yung panalo mo, wala pa kulkas. Ipalawa na lang naku ha. Man, yung layo kayo? Na-address hindi nga, gusto ka muna ili niya. Ali. Ali, dili. Si Mayra. Yun na. Di man ta pwede maghawid. Uy, sayang nga. Hawat sa akong patanaw ni Inday nga Bill. Ali. Tanaw siya nimo. Nara. Dari na lang, dari kas daplin. Burus. Mutanaw daw siya nimo. Mayra. Hi, Ate. Mayra nag-apil-apil kay nakadaog. Nag-apil ha.
Ako na ikuan nimo. Gwapa kay si Myra mga bay, gwapa kayo. Perfect kayo kuan pamanit. Bay jud na imong anak no. Bay. Bay lagi na. Salamat kayo ha. Maghatod oh. Kita na kay Inday Ngabil? Gwapa dili. Gwapa ing na di gwapa. Na akong uyab nga pulad eh. Oh. Tanaw ka di. Ayaw na lang. Salamat Myra. Kayon palagi ko Myra gitong naunga Di siya nga mulan to kung Inday Ngabil. Si Adi Ara, si Inday Ngabil di kuyog. Oh, Adi Ara. Okay, dahan salamat nahatod na tao na ako. Nya ako na lamang ipalawan ang iyahang daog kay. Wa pa kuy kuan diri. kay Myra. Oh. Pila Kadaog ba nagkinintos? Oh, nganong wala naman lang Kaduha na nakadaog kinintos.